ang akong grasya paigo na gyud na anang kaninyo aron mabuntog ninyo ang demonyo. Kaduhang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Korinto kapitulo 12 bersikulo 9. Si Saint Bernard of Clairvaux kanunay gyud tong makigbugno sa demonyo sa yawa kada adlaw sa iyang kinabuhi sa unsang pamagiha uban sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa mga grasya sa Ginoo. Kay ang hatuang kinabuhi gani nga walay grasya sa Ginoo or dili magauban ang Ginoo kanato mura ni siya og grace murag lumba kapuyan ta magsige ta og hanghang sige ta og reklamo mao nang sige ta kasuko mao nang gikinahanglan gyud nato nga atong sampiton ang Ginoo kay ang ato ang kinabuhi uban sa Ginoo mura ni grasya gyud kini. So meaning sa grace na God's riches at Christ's expense ning nagpakatao na ang ato ang Ginoo, nagpaubos na siya sa ato ang sa iyang kaugalingon aron kita makaambit sa iyang pagkasantos, aron kita makakaton unsaon pag puyo sa ato ang kinabuhi dining kalibutan nga apil gyud ni ang mga kasakit, mga pag-antos, pagdawat ni anang mga kalisdanan sa kinabuhi. Sa ato pa di ay kung gusto ta nga maduol sa Ginoo o makaambit niya ng pagkabalaan ni Kristo, kinahanglan yun nato buntogon ang sala, ang yawa, mga tentasyon. Kay kanimo kung sala God lisod man gyud po ni nga buntogon apan posible uban sa Ginoo. Lisod ni kay ang sala lami man dali makalingaw. Itong daghang mupili niya na mo na nga magsige gyud ta og sangpit sa Ginoo nga tagaan tagkusog kalamdag sa pamuna kaya ron mabuntog nato ang yawa, mabuntog nato ang sala ug nianang pamagiha makabaton ta og kabalaan sa Ginoo.